nato i-control ang mga sitwasyon, no, kay mao na siya ang magka-cause og anxiety, magsigit og hunahuna na to ang ugma gani, hunahunaon na to unsay mahitabo ugma, kailangan ingani ang mahitabo ugma. For example, may kailangan mulakaw jud ko ugma og ingani nga oras, ingani ingana, unya kay nag-ulan man, kusog kay ulan, makalakaw day ka, di ba? So ang Ginoo ang nagbuot, so ihatag nato sa Ginoo, i-surrender nato sa Ginoo ang atong mga plano, bisan unsa na dinaa, bisan unsa pa na kagamay dinaa, bisan unsa pa na imuhang mga decision dinaa, itugyan sa kay God, i-surrender sa nimo kay God. Mayon ka, Lord, ikaw ni bahala ani ugma puhon, Lord, ikaw ni bahala uban ni ko, Lord, ana, kay para ang Ginoo malipay sa imuha og iyahag ginang ihatag sa imuha, kay tungod gisaligan nimo siya sa imuhang future, gisaligan nimo ang Ginoo sa imong future. Maunay gusto ni God nga nisalig ka sa iyaha sa imuhang future, dili ka magbuot-buot, kay ang Ginoo dili gusto nga labwan pa nimo siya nga mura pod ka Ginoo nga ikaw ang magbuot, kay di man ta Ginoo, anak ta niya, sumusunod ta sa atong amahan kung unsa iyahang will sa atong kinabuhi. Dili kita ang magbuot kun dili ang Ginoo ang magbuot sa atong life. Mga butang nga dili nato makontrol sa atong kinabuhi, leave everything to God.